Sugod karong adlaw, mas midaghan na ang nagpaihaw sa Talisay City Livestock and Poultry Center. Labi na mga baboy ning nagsingabot nga bagong tuig. Si Chona Carrion na dunay live update. Chona? Yes, Bob, gipaabot nga moabot sa 700 ngadto sa 1,000 ka mga baboy ang maihaw sa Talisay City Slaughterhouse ning pagsugat sa New Year. Gikan sa 90 hangtod usa ka gatos ka mga baboy sa normal nga mga adlaw nga ihawon sa ihawan sa dakbayan apan napanlantawan nga moabot hangtod na sa 700 ka mga baboy ang maihaw nunot ning pagsugat sa bagong tuig. Wa pa kinilabot sa baka, kanding ug uban pa. Gani kaganyang buntag, way puas ang pag-ihaw sa mga baboy kay nagsugod na og dagsa ang mga magpaihaw. Apan bisan pa man sa kabisi sa ihawan, gipabilin gihapon nila ang kalimpyo sa sulod ug gawas sa slaughterhouse aron sigurado gyud nga luwas ang mga karne. Giawhag ang mga konsumidor nga siguraduhon gyud nga adunay meat inspection certificate. Butangan usab ang lawas sa baboy ug tatak nga pasabot nga na-inspect kini og luwas kanon. Kinahanglan nga naama jud tay sakto nga meat inspection ug ang SOP i-follow nato nga ri sa atong ihawan. So regular lang gyapon ang atong mga lihok nga ri. Ang nakadiferensya lang is nidaghan lang gyud ang atong ihaw karong panahon na. Yes, Bob, gipahibaw ni Dr. Mary Tessa Alo, ang Talisay City Veterinarian, nga ang schedule sa ihaw sa slaughterhouse magsugod sa alas 9 sa gabi hangtod 3:30 a.m. Then mubalik sila 4 a.m. ngadto na sa launa sa hapon. Bob? Thank you so much, Chona Carrion, sa imong live report.